Sugbo ug Pilipinas nakabenepisyo sa pag-host sa Asia Pacific Economic Conference. Si Jad Conde sa iyang report. Si Department of Foreign Affairs Assistant Secretary Charles Jose mibutyag nga nakabenepisyo sa pag-host sa Asia Pacific and Economic Cooperation o APEC ang nasod hilabi na ang Sugbo. Si Jose miingon nga dili dayon masinati ang kayuhan sa pag-host sa APEC apan mabati ra kini sa kadugayan. Gibutyag ni Jose nga daghang mga trabaho ang maablihan tungod sa nagkadaghang bisita nga miabot sa Sugbo. Ug usab ang turismo nilambo. Cebu's hosting of the APEC meetings comes at an opportune time, as the island province is solidifying its reputation as a prime regional center for trade, development, and innovation. In accordance with standard practice, certain necessary measures were put in place to ensure the security and safety of our visitors and the smooth flow of meetings, as delegates discuss ways to strengthen Asia-Pacific trade and promote inclusivity. In light of these changes, a few issues have come to our attention. Regarding road closures and extended truck ban hours, we ask for the patience and understanding of all those affected. As local officials have already explained, these changes are necessary to decongest the delegates' routes as they travel between meeting venues. We recognize that these changes have consequences for local businesses as well as residents' everyday lives. But we also wish to emphasize that Cebu stands to reap many benefits from this hosting. Lain-lain ang reaksyon sa publiko ni ining pag-host sa Sugbo sa APEC. Adunay miuyon kang Jose nga makapalambo kini sa turismo. Makabenepisyo ang APEC sa Cebu ay tungod sa pagsuroy-suroy sa mga delegates sa APEC, maka-open sila ang tourism. Maka-open sila og daghang trabaho for tourism diri sa Cebu na ma-centralize foreigners nga lindot ang Cebu gid sa lindot soroyan og daghan og job opportunities o business opportunities. Apan aduna usab nga ang trapiko ang nabatyagan. Traffic siya pero di aw kanang kuan diri lang layo lang ug kayo ang gikan sa konsolasyon layo kayo siya og kanang tuyokan. Abot man siya diri sa Hipodromo Carita. Imbis nga tura sa Magulo dahil SM. Ang APEC sa Sugbo motapos karong September 10, 2015. Alang sa Sunstar Pilipinas, kini si Jad Conde.